Hi guys, mayang hapon ka natong tanano dili sa ta mag prank-prank sa mga katawhan sa kadalanan. So for today's video guys, adto tagad to sa may Golias Heights. So atong laagon ngadto balik guys kay nindot kuno kaayo na karon daghan nag foods dito. At the same time, grabe na lamia sa ilahang tanawin. Tara, mabalik ninyo og pasaka na tangadto sa may Golias. Diri ang nagianan padong sa may Golias Heights guys kay duha ni siya kabuok agianan dito sa unahan may basta sa unahan dapit sa may Gisano. So diri ang first nimo agian. So makita nimo ang manindot nga view, grabe ka green sa mga dahon, basta mga inatiman gyud sa katawhan diri sa maong lugar o grabe kanindot gyud sa maong mga dahon sa kahoy. Guniti akong kamot. Then diri ang mga guys daghan na kay magstambay kay naam goy sikat diri nga kan-anan. Basta nga akong nahibawan dagko kay lang burger diri napita murag pang pamilya gyud nga pagkaon. So diri sa nakita ninyo grabe na kadaghan sa mga tao nga nagstambay kay tungod sa basta hapon daw diri mga around 4 to 5 daghan ang mga turista nga mo standby diri nga area. So ako kay adto lang ko sa unahan kay medyo mingaw-mingaw og lami ang view dito. Then diri sa unahan na ako'y nakitaan nga mga nagstambay sa kapamilya, nagpicture taking sila. Then diri sa may unahan nasa ako'y nakitaan akong gisuryahan og huy, inyuhan ng mga uyab inyong kuyog. So sama sa akong gingon, grabe kanindot sa view guys. Attractive kaayo pataga na uyaw-uyaw diri. O diri na po istambayan diri. Then sa unahan adto ta magstambay kay dito dapita ang daghan sa mga pagkaon street foods na dito sa Tijog Kagutman basta naa kay kwarta. Then diri na apoy balibulan kung sa to gusto magduwa. Then diri nga side mao ni ang grabe kanindot gyud tambayan diri lapita sa mo gabi kay makita gini mo ang view sa Minganilla ug Naga. So diri guys, diri na lang taman sa inyong paglantaw sa may Golias og until next vlog guys. Adyo. Ang kinahanglan ko ang imong reply nga kanang tinod anay pagdalig reply.